Human ang halos tulo ka bulan, sukad miigo ang pinakakusog nga bagyo sa tuig 2021, nga mao ang bagyong Odette. Mga residente sa Surigao City, hinay-hinay nang mibangon. Ani ang RTV Presents ni Cyril Chavez. Disyembre 16, tuig 2021, yang miigo, miguba ug nagpahugno sa syudad sa Surigao ang pinakakusog nga bagyo sa tuig nga mao ang bagyong Odette. Tataw ang epekto niini ngadto sa kinabuhi sa mga residente. Human ang halos tulo ka bulan gikan sa pag-igo ni bagyong Odette dinhi sa Surigao City nga nakahagsa sa ekonomiya sa syudad. Karon hinay-hinay nang mibalik ang kabibo dinhi sa Dakbayan. Ang boulevard sa Surigao nga kaniadto daw ghost town human sa bagyo. Karon hinay-hinay nang mibibo. Ang vendors nga sila Jessie ug Richelle mibalik sa pagpamaligya sa boulevard. Sa kuman laban na gyapon mintras kaya pa. So karon unsa nay kahimtang nimo hinay-hinay na Sa bangon? Ginoo nakabangon man sab gamay. Na namin nagbalik-balik ng mga customer. Ay nga na tapos medyo anamo koan income medyo no kuan na balik-balik na siya, sir. Ang siomay vendor nga si Negs kakugi ug paglaom ang balon sa matag adlaw nga pagpaninda arong hingpit ng makabangon gikan sa pait nga kasinatian. Ikaw murag unsay mindset nimo ron laban lang yun, Lalaban lang, tuloy rin buhay. Dili tiaw ug lisod gyud ang naagian sa mga Surigawnon tungod sa kabagsik sa bagyong Odette. Apan anda mo bangon ang mga Surigawnon bisan sa hagit sa panahon alang sa ilang kaugmaon. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.